mahinungdanon, may gugmaon nga amahan namo nakas katasan sa mga langit. Aniano sab kami Ginoo, makigkauban sa imong mga katawhan, duol ug layo nga mga dapit. Among pagatagdon ang imong mga pagtulunan, pangkatapusan nga among sulayan sa saysay, sa pagtuon, sa pagpasanto, alang sa tanan nimong mga gipang tawag, bisan diing dapita niini nga planeta. Ginoo, masayod ikaw nga ang among gikinahanglan mao ang imong espiritu. Among gisulayan o among sulayan ang pakisayod kaniya sa hingpit niining simana, aron among makita ang dako nga mga kausaban nga wa pa namo nakita sukad sa among pag-alagad kanimo ug amo na kaning masinati sa among panahon karon. Salamat sa kahigayunan ug salamat labaw sa tanan sa imong espiritu, sa ngalan ni Jesus. Amen. Kining ikaduhang gabi sa atong pagpamalandong niining The Comforter o sa iyang moderno nga pagkaistorya, ang balaang espiritu. Sa tinaw nga paghulagway, nagpaila sa balaang espiritu. Dili na to dali ni siyang matugkad. Apan agian tani sa pinasahi nga dalan, ngayano na tong masabtan, aron dali na tong makita ang dapat na tong makita karon. Og makakinabuhi kita sa paagi nga madali usab nga wala nato nahimusukad. Natawag ko sa Iglesia Adventista nga Pinoyanan. Og natanom na sa akong hunahuna nga kining mga pagtulunan sa kasulatan gikan sa gamay pa ko nga sigig paminaw sa nagkalain-laing mga wali o tulda bisan asa, kalipay nako na mga bahina. Og niadtong mga panahona, doon ako'y gamayng pamalandong, wala nako dahuma na miabot ta kining mga panahon, makaabot pa ta niining mga panahon na karon ug makadayog pa kita. Niadtong mga panahona, gituuhan na usab nako nga kining saad sa pagbalik mahitabo sa dili madugay. Og midagan ang daghang mga katuigan sa saad nga dili madugay. Praise the Lord. Apan makaygalaan, mga kapaglaom, niining bahina, doon ako'y gilantaw sa unahan. Nga dili lang kay ang pagpaabot ra ang mahitabo sumala sa saad nga pagabuhaton sa matag usa. Ang saad nagpabiling saad ug naa sa nagpabilin diha sa kasulatan. Ug mao kini ang naggiya sa mga katawhan sa Ginoo ug naghatag kanatog paglaom nganong hangtod karon nagpaabot gihapon ta matuman kini nga saad. Sa gidugayon sa akong pangidaron kaniadto sa akong panglantaw sa unahan, usa ka butang nga akong gitiman-an. Samtang magakaduol kita sa pag-abot sa katapusan, magkatinaw ang mga angay natong masabtan. Ikaduha, magkatinaw usab ang matang sa atong pagkinabuhi in relation sa saad na matuman. So ang nahitabo karon mao, nahitabo ng akong gitanaw kaniadto nga ang pagpaabot lang kaniadto mo'y atong damgo, apan karon ato nang gikinabuhian ang pagpaabot. Ato nang gipakita sa atong pagkinabuhi ang matang sa atong pagpaabot.
Di man ni mao'y emphasis kaniadto. So sa ato pa, duol na gyud ni nga panahon na. Kay kung tanaw nimo ang tanang gisulti sa kasulatan, mga pagkinabuhi sa mga mupuyo ay didto sa langit kapag akuhaon din ni siyuta kung matuman ang saad sumala sa gitagna, makita naman nato anam-anam sa mga nagpaabot, naghulat. Samtang nagpaabot o naghulat, nagatuon. Og samtang nagatuon, ang balang espiritu naanam usab natong nasinati og nasuod. Og maoy naglamdag sa atong unahuna og atong nasabtan, dili lang di ay tagna o sulagma ang pagpaabot sa mubalik. Kinahanglan gayud duyugan kinig pagkinabuhi. Sa ato ba, magkaduol ang saad nga matuman, magkaanam ka hingkod o hamtong ang nagpaabot nga katawhan. Praise the Lord. Nagkaduol nga mo balik ang atong Ginoo, nagkamalipayon ang mga nagpaabot. Nagkaduol ang iyang pagkanaog, nagkaligon, nagkadasig ang mga katawhan nga iyang pagabalikan, maunidagan sa tagna. Mauni ang padulngan, dili magkaanam kaluoran, dili magkaanam ka masukanon, dili mag-anam ka bagulbulan, kun dili mag-anam ka malipayon. Ang atong kahimtang, nagpakita asata unsay atong padulngan. Ang atong gipakita karon magdetermine asa ka padulong. Mga kaigalaan, mga kapaglaom, mao kini katarungan. Nga kinahanglan nato ang maghuhumpay. Ingon akong asawa kagabi, dili maghuhupay, maghuhumpay. The comforter. Praise the Lord. Okay raman tong maghuhupay. Mas okay good ang maghumpay. And by the way, ako gisulti kanyo kagabi nga although wata nakasugod sa Domingo, nagsugod ang Kids for Jesus di ay. Dili Kids of Hope. Inakasawa sa Kids for Jesus. Praise the Lord. O nagpadayon karon ikatulong gabi, ikaduhang gabi, usab kita karon. Mga kalihukang panglangit nga kung ato lamang tagdon mga kahigalaan o mga kapaglaom, mausab ang dagan sa atong kinabuhi. Apan kundi pud nato tagdon, mausab ra gihapon ang dagan sa atong kinabuhi, pero lahi og direksyon. Mao man na, lahi og direksyon. Kung wa kay buhatong kausaban, pabor sa Ginoo, ang kausaban mapurma diha nimo, pabor gyud na sa kalibutan. Way tunga-tunga aning bahina. Busagi kinahanglan nato karon nga matsabtan pag-ayo kining the comforter aron makita usab nato unsang matangas kinabuhi ang atong mapakita sa kalibutan karon. Sumala sa kasulatan. Ug sugda nato mga kahigalaan nini ikaduhang gabi sa unang duha ka bersikulo sa mga buhat. Nganong mibalik naman po ta dinhi. Tungod kay dunay butang at dinhi ta manukad. O ako mo hangyoon nga ablihan na to ang balang kasulatan sa sulat ni Lucas, ang libro sa mga buhat ngadto sa iyang gisulatan nga si Teofilo. Akong pagabasahon. Ingon si Lucas, minahal kong Teofilo, sa una kong sinulat, giisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus. Sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya
pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Mga kaigalan, mga kapaglaom, punduhan na to kinikadyot. Tungod kay doon ako'y natingad an ining duhalang ka bersikulo. O ang pangutana nga, ang akong gipangutana o gibalik-balik na kung ako ipaabot kaninyo karon aron magpangutana punta, nganong nabutang manang Espiritu Santo niining unang mga bersikulo. Subaya ragod ninyo sa pagbasa sa nagkalain-lain nga bersyon. Og ipangutana, ngano nga nasulod kining Espiritu Santo sa introduction sa sulat ni Lucas. Introduction pa lang. Iya pa lang ganing pag-abi-abi sa iyang gisulatan. And by the way, magkaigsunan, pagkanindot, sa kay gibati ni Teofilo. Nga siya may padalhan, siya may saysayan ni Lucas, ni ini, nga kinabuhi ni Ginisos. Siya may gisulatan. Nalipay ganita, mag 2,000 anyos na milabay, nga ato ni gitunan, unsa pagkas Teofilo, nga maugyoy gihatagan. Ay balo ba po kas Teofilo, nagibasa na to ni karon Renz. Naibalo ba po ka siyang nadasig ta? Naibalo ba po ka siyang nalipay ta? Naibalo ba usab siyang gitun? Naibalo ba ka siyang gitun na to ni? Ang sulat nga gipadala niya. Apa niya dinitas to usa ka disubos. Gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo. Basahon na gunato ni sa in English. Sa New King James Version, nag-ingon din huwag kamoy mamalandong kauban ako. The former account I made, ingon si Lucas, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and teach, until the day in which he was taken up, after he, through the Holy Spirit, had given commandments to the apostles. So kung imong tanaw ng sequence sa events, asa man dapit taning bala ang Espiritu natungod. Naglibog ko aning bahina, asa man tuod ni siya gisulti. Asa man dapit nagsaad man ni siya sa unahan nga yatag ang balang Espiritu, nganong dinhinaan naman bala ang Espiritu. Di ba? Alright, makaigsuunan. Atong sulayan og basa sa laing bersyon. Binisaya nga watchtower. Hangtod sa adlaw, sa pagbayaw kaniya, sa nauna kong basahon o Teofilo, nagisgot ako may tungod sa tanang butang, nga gisugdan ni Jesus sa pagbuhat o pagpanudlo. Hangtod sa adlaw, sa pagbayaw kaniya, paingon sa langit. Tapos siya makahatag og mga tugon, pinaagi sa Espiritu Santo, ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. O sige ingon, tapos siya makahatag og mga tugon, pinaagi sa Espiritu Santo. Unaan na di ay ang balaang Espiritu. Kaya nga nung ingon pa man dito siya nagsaad, daw murag, angay gyutunan, di ba? Nga nung nasulod man ni aning introduction. Pagkaigsunan, nagpalaban ako, kaya di naman ako ni matugkad, nagpalaban atas mga eksperto aning mga bahina. Abi ninyo sa akong pagpalaban, lipay kay ko. Kaya doon ako'y nakita, og mao niya akong ipaabot kaninyo karon. Nawala tong ako ang outline, dinhi ko ni sulod, unaon sa may akong nakita, may tugos Bible commentary. Sa atong Adventist is the Bible commentary. Doon ay gisulti din hima kaigsunan. Palikon sa nakuha, sa pagsugod pa lang ni Lucas, pagsulat sa mga buhat, ang balaang Espiritu ana-ana. Naanang number 1, after he, through the Holy Spirit, had given commandments. Sa laing bersyon, tapos siya makahatag og mga tugon, pinaagi sa Espiritu Santo. Sa laing bersyon, mayong balita, gipahimangnuan niya, pinaagi sa Espiritu Santo. Naanang balang Espiritu. Nagingon ang komentary.
this expression may be understood to mean either, number one, that the Holy Spirit was to guide the disciples into all truth. Gigamit ito ng bersikulo kagahapon sa Juan 16:13. O posible po, mao siguro nabutang din kaya ang balang Espiritu mao mo ginay magagiya sa mga disipulo sa tanang kamatuoran, maghatod kanatos tanang kamatuoran. Okay po. Or, naingon siya, or. Number 2, that Jesus, o nadubli man, that Jesus, both before or after His crucifixion, spoke as one possessed of the Holy Spirit. Aning dapita mga kahigalaan, mga kapaglaw, na-attract ko pag-ayo. Og ang komentary nagkomendar nga dinhita mo focus sa ikaduha. O sa ganiyang ikaduha, kung kining linya sa pagsabot mo ay atong dawaton nga gisulti na di ay nga si Ginoong Hesus sawa pa siya og human siya gilansang nagasulti ingon nga napuno sa balaang espiritu. Ganahan kay ko ani kay wa pa ko kaagi sukad aning pagsabuta mo nang ako ni i-share ninyo ang akong nakita sumala sa atong pagiya. Praise the Lord makaigsunan. Nagkaanam kanindot ang maong pagpangita nato sa unsay gisulti sa kasulatan. Ano maila-ila nato ang balang espiritu sa paagi nga. Well, kung gusto mo, daghantag mga libro, naatay church manual, nabatay atong 28 fundamental beliefs, nag-related sa Holy Spirit, ato na siyang basahon. Atong tunan pag-ayo. Aron ma-enhance ta niini nga balaan nga espiritu. Apan konsiderahan sa nato kini nga linya karon nga gabi. Kung atong sundon ang sa ikaduha in which giingnan ta, the latter must be intended. Ngano ka? For everything pertaining to Christ's life on earth was accomplished by the power of the Holy Spirit. Praise the Lord! Dini na ito nakita. Dini ta nahayagan og sugod o ituod, no? Nga ang tanan matagbutang pertaining to Christ's life, balikon ako on earth, was accomplished by the power of the Holy Spirit. Pruiba, makaisunan. Kikan sa iyang pagkahimugso. His conception. Lucas 1:31. His baptism. Lucas 3:21-22. His justification, that is the manifestation of His righteous life. 1 Timoteo 3:16. His guidance in His life of service. Lucas 4:1. His miracles. Matthew 12:28. Og His resurrection. 1 Pedro 3:18. Ato sulayan og basa tagsa-tagsa unsay naa niini sa panahon una sa iyang pagkatao. Nag-ingon ang Lucas 1:35. Ang anghel mitubag mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Praise the Lord. Sa pagpanamkon palamang mikunsad na ang balaang espiritu kang Maria. Mo'y sulti sa manulunda. Sa in English nagingon, the angel answered, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you, so the Holy One to be born will be called the Son of God. Ikaduha, sa iyang bautismo,
Lucas 3:21 o 22. Basahon na to sa New International Version o sa Binisaya nga maayong balita. Sa in English tagingon, when all the people were being baptized, Jesus was baptized too. And as he was praying, heaven was opened. And the Holy Spirit descended on him in bodily form like a dove. And a voice came from heaven, "You are my son, whom I love. With you I am well pleased." Praise the Lord, mga igsunan. Binisaya, alang sa tanan, nga mga nagapaminaw, nga gusto maminaw sa atong sinultihan, tapos mabunyagi ni Juan, ang tanang mga tao, gibunyagan usab niya si Jesus. Samtang nagampo si Jesus, naabli ang langit, og mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako, nalipay kaayo ako kanimo." Praise the Lord. Tinuod gid ay. Nga ang tibuok kinabuhi ni Jesus, daw siya gidkamhan sa balaang espiritu. Unsa kay sunod ani sunod ugma, sunod adlaw ug ang kinatibuk-an sa padulnga nato sa atong panahon karon. Unsa kay atong makita niining angay natong pagabuhaton. Nag-anam na. Adto ta sa his justification, the manifestation of his righteous life. Ang kinabuhi ni Jesus, wala siya nakasala. O gipamatud-an siya sa balaang espiritu. Giyon sa pagsulti, gamit as New King James Version, and without controversy, 1 Timoteo 3:16, great is the mystery of godliness. God was manifested in the flesh, justified in the spirit, seen by angels, preached among the Gentiles, believed on in the world, received up in glory. Wow! Pagkaninduta, wa na'y kontrobersya pang dako, niining tanghaga sa pagkadiyos nun, ang Diyos gipadayag diya sa unod, gipamatud-an sa espiritu, nakita sa mga manlunda, giwali sa mga hintil, gituhan ini kalibutan, gibayaw sa himaya. Praise the Lord. Diriya, gipamatud-an sa espiritu. Unsa gipamatud-an sa espiritu? Ang iyang righteous life. Sa mataghisgot nato ni ining mga butanga, dili man lagi bulag ang balaang espiritu. Kung magisgot pamagani di ita aning tanang pagkinabuhi ni Jesus, naa ang balaang espiritu. Atong tanawon sa sunod, his guidance in his life of service. Lucas 4:1. Kinsa may gagiya niya? Giingnan ta sa Binisaya ni siya. In English man nabutang na New King James sa maayong balita nga Biblia ni. Og nindot kayo pagkasulti. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan, unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw og didto gitintal siya sa yawa. Mga kaigsunan, samtang ginabasa nato ang matag bersikulo karon, kamong nagapaminaw unsa po kay inyong nabati. Mao siguro si Jesus wala na tintal. Nga naman, puno siya sa balaang espiritu. Mao siyang wala na nahulog sa pagpakasala. Kay puno siya sa balaang espiritu. Klaro man Lucas 4:1. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo. Atong adtuon ang sunod. Kasi dali ra ta mahuman niini.
His miracles, ang iyang mga milagrong gipangkita. Matthew 2 gipakita. Matthew 2:28 nagkanayon, sayo pagkasulit, dili si Satanas, kundi ang Espiritu sa Dios ang naghatag kanako sa gahom. Ingon siya, dili si Satanas, kay giingna mo ko siya. Kaning yang gibuhat tungod na ni Satanas, dili si Satanas, kundi ang Espiritu sa Dios ang naghatag kanako sa unsa gahom sa pagpagulag mga yawa og nagpaila kini nga miabot na kaninyo ang paghari sa Dios. Di mana na to, ha? Wala makatingala ta. Mao ba? Tungod sa Espiritu sa Dios, nahimo niya ang mga milagro. Sa diyang tunan ko kinining adlaw mga kaigsuonan. Nagkain ko nga, mo niya gusto na ko nga madunggan. Kay para nga breakthrough po sa mga balik-balik na itong mga pagsabot nga di takaabantig unahan. Unya, gusto lang tang musugat sa Ginoong wata na nga usab. Gusto lang tang magpaabot sa Ginoong limpyo. Gusto lang tang kuhaon niya dinhi siyuta nga murag wa puntay gibuhat. Murag di siguro na mao. Kaya nga kung nakita ko sa mas akong gilantaw kanya tos gamay pa ko, doon na dapat mahitabo panahon sa katapusan sa mubalik o sa pagabalikan. Ang mubalik, wa na usab yang saad, kay mubalik siya. Apan kinahanglan ang iyang pagabalikan, mga usab-usab sama sa mubalik. Mga kaigsunan, maadtutas iyang pagkabanhaw. His resurrection. 1 Pedro 3:18 nagkanayon, for Christ also suffered once for sins, just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but made alive by the Spirit. Praise the Lord. Dalawa, kinsay nagbuhi kaniya ang Espiritu. So tungod niini, mga kaigalaan, ato nakita nga ang tanan, everything pertaining to Christ's life on earth was accomplished by the power of the Holy Spirit. Praise the Lord. Balik ta sa versikulo 1. At least, na-establish na nato kini mga bahina. Kung adto tas versikulo 1, ug ato karon tan-awon ang pagkasulat with that concept sa atong nasabtan sa kinabuhi ni Ginoos. Magkaigsuonan, dili ikatingala. Nganong nabutang ni Lucas ang Espiritu Santo sa pagsugod pala niya pagsulat. Nganuman, kinsa may nagmando sa mga nagsulat sa kasulatan? Di ba gigiyahan sila sa balaang Espiritu? Kanindot tagay. Unsay sulti sa versikulo 21 sa kapitulo 1 sa 2 Pedro, kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa Dios. Ang Espiritu Santo mao'y nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Pagkanindot, sugod ang libro sa Luka buhat, iya sa Dios nga gisulat ni Lucas, si Lucas minanduan sa balaang Espiritu. O kung di na tamatingala, nganong sa iyang pagsulat palang sa pagsugod, naapil na ang balaang Espiritu tungod kay mao'y gagmando kaniya o kanilang nagsulat sa mga libro sa Biblia. Praise the Lord, makaigsunan. Magpasalamat ta. Dili ordinaryo nga mga taong nagsulat sa kasulatan, minanduan sa balaang Espiritu. Ang ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Praise the Lord. Karon, ato na yung balikon. Unsay mahitabo, mao di ay ninggis saad. Kay wa kaayo ni sabti sa ilang panahon. O gwapon sab nila nakita kini. Wa gani sila mituo kang Ginoong Hesus.
balaang espiritu sa balaang espiritu na hinuon. Apan sa panahon nga nabuhi na siya, nagpakita na siya kaniya, og na dala na sila, mituo na siya kanila, iyang gisulti pag-usab ang saad. Hulat mo dinhi sa Jerusalem. Apan kun mo kunsad kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom og mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, og Samaria, og sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit. Pag kanindot kayo, doon na natin bagong hulagway karon, ang gibayaw ngadto sa langit, sige ni Jesus, nga puno sa balaang espiritu. Ang nagsaad sa balaang espiritu, sige ni Jesus, nga puno sa balaang espiritu. Ang ang nabanhaw, gikan sa mga patay, sige ni Jesus, nga gibanhaw sa balaan nga espiritu. Kini nga ihimplo, makaigsunan, nga makita nato kang Kristo tungod sa balang espiritu, mahimong atong kasinatian sa atong panahon karon. Pagkanindot, so dili imposible pag-ingon niya, kamo mahimong akong mga saksi, bisan tuod kapinas dulan na 2,000 anyos ang milabay, kung maurang bala ang espiritu, ang atong pagadawaton gikan sa Ginoo, nga maong espirituha ang nagdasig kang Pedro sa adlaw sa Pentecostes sa mga disipulo og mismo kang Kristo. Mahimo gayud di ay kitang mga saksi sa tibuok kalibutan sa atong panahon karon. Praise the Lord, mga kaigsuonan. Dili imposible. Kaya nga naman, ang atong modelo, ang atong ihimplo, si Kristo na puno usab sa balaang espiritu. Mga kaigsuonan, paabuto na to ang sunod ka mga gabi. Tungod kay ato na gyud matinaw pag-aayo karon, unsaon madiay, unsa day matang sa kinabuhi ang mga napuno sa balaang espiritu. Kung si Kristo may atong ihimplo, di ba mahimugutan, mahisama kang Kristo sa kinaiya? Alright, nakaisgot na kong kinaiya. Tinhigid siguro ta padulong. Pwede sa ako mag-una-una. Gusto lang sana ako ipakita kanyo mag-igsuunan. Nga ang teksto kaganilang gigamit na to, Jesus being filled with the Holy Spirit. Mao niya nga giya, siya ang kinabuhi nga nung dili, wala nahimong imposible. Ang nagkanindot pag-ayo kung balikan na to ang kagahapon nga sugilanon, siya nga napuno sa balaang espiritu, og ang iyang kinabuhing langit nun, nagsakay sa panganod, hawa sa ilang mga mata, gibayaw siya padulong sa langit. Di bapud ka na mahimong posible kanatong mga naghulat niya. Di ba giingnan tagagahapon, nganong nagtanaw man kamo ni anang nagsaka nga to sa langit, nasa samang paagi, the same Jesus, nga inyo nakita nga misaka sa langit, muka na og pag-usab, mubalik pag-usab. O kung ang iyang sakyanan sa langit, padulong sa langit, panganod, mamampunay saad niya, nga sugaton ta niya, sinapuang sa panganod, makasakay po niya ay tagpanganod. Apan sa unsang paagi, kinahanglan atong maawat ang matang sa pagkinabuhi, nga gipakita o gidemonstrar ni Ginoong Hesus dinhi sa yuta sa dihang siya puno sa balaang espiritu. Mga kaigsuonan, praise the Lord. Sa dili pa ta magtapos, dali ra day kay tanong. City 42 ba? Dali ra man nahuman kung giandam day. Ako sa mong dalhon sa usa ka sugilanon. Karon ipangutana sa nako ni kaninyo.
Kumusta ang atong pag-ila sa balaang espiritu? Sige, taglitok gani niya, usahay, mga sipyat na ngalit na paglitok pa lang. Timaan lang siguro na kay ambo to giunsa na to sa pag-ila. Nay uban bitaw nga di ganahan mulit madunggan ilang mga ngalan nga basahon nga sayop. Sayop ang pagkalitok. O sayop ang pagka-mention sa bisan sa spelling. Di ganahan. Unsa ka pud ang atong paglitok sa balaang espiritu. Ang uban mingon, balaang Espiritu Santo. Giunahuna baka nato na sa pagsulti. Balaan pa, santo pa. Kaila baka tas atong gilitok. Magkaigsunan, mauna ning panahon na. Ganiining pagsugod din tuiga, kung atong maestablisar ang atong relasyon sa balaang espiritu, ihatod gayud kita sa paghimaya sa atong Ginoo. Iklaron ta na ugma nga mga butanga. Pero importante kayo. Kanuman, asa si Kristo, tuwa na sa langit. Tuwa siya sa langit. Kaysa may in charge yuta. Di babala ang espiritu. Ato na yung tanugma. Nga naman, unang kuroy, giwala nimo ang balang espiritu kaysa may gabuot-buot ug wala. O kaysa may gasugot nimong walaon. Kaysa na may magiya nato. Kinsa na may mag-usab, mutabang sa pag-usab nato. Giwa naman nato ang balaang espiritu, nasabtan ba nimong mabahin na makaigsunan? I-establisar nato ning simanaha. Dili bulag kining balaang espiritu sa plano sa pagluwas. Og akong gianam-anam pagpadako ang iyahang ngalan. Dili puli kang Inisus. May bawa nato niini ug mga lawa, kundili aron ituboy si Ginoo diha sa iyang mga buluhaton. O sa kadlaw ni ana, sa church pastor pa mi, kauban sa akong mga classmate kaniadto, gidala mi sa akong mga kauban sa una, Pastor Boscato, church pastor siya, Pastor Kabantag, church pastor siya, Pastor Utom, unya kay naamay namatay sa Makalibre, ako nalilitok ha, sa Makalibre nga simbahan, gidala mi ni Pastor Jimenez, ang among district leader kanato, Pastor Rudy Jimenez. Unya, ang di na ko malimtan, Pastor Rudy, kung nakahinumdum pa ka, o nagminaw ka karon. Pag-adto na mo sa simbahan, dunay babae, nga gabistidag puti. Perting hilaka niya. Gakos sa lungon, anak na lang kay nakalimot ko sa Binisaya, naggakos sa lungon, perteng hilak, apan gabistida og puti pang Buda sa kasal, Buda sa kasal. So nahibulong ko, uy, humanang serbisyo, ang problema karon ng paglubong. Tungod kay di man siya gustong ilubong. Siyempre, hebalo na ta. Anong di siya gusto? Ang problema, okay raon tatong di gusto, kay ayaw mo ito kadugayan. Ang problema, di siya gustong ilubong, kay gusto sa siyang magpakasal adtong patay. Ang pangutana karon, pwede ba na? Ako ni gisulan ito pagpangutana, dagang nagapagsak ha. Dili ko nakakita mga di gyud founded sa Biblia pa niya mga pagsabot, mao siguro ni ang Ginoo naglangay-langay pa siya pagbalik. Daghan pa man yung kayo na tong dili founded sa Biblia ang ato mga pagsabot. Pagpangutana ko, kinsay pabor nga pwedeng makasal? Uy, daghan man may pataas. Kamot. Kadugayan, kung kinsa pabor nga dili pwedeng makasal. Naabot ko nga tan-aw ra gyud balik nitong Ginoo karon, daghan pa gyud ay ang mga kanang ang mga pagsabot dili papagtulunan sa kasulatan. Pero tiwasod tong istorya, magaigsunan. Nangutan ako nganong
kinsa man di itong tua sa lungon. Di ay iyang pamanhunon. Usa ka semana wala pang ilang kasal na disgrasya namatay. Og niining adlaw sa lubong mauuntay adlaw sa ilang kasal. Mauna nga gusto gyud siya mapakasal. Nagturo to istorya kay that was 1996. Nakasal, nalubong ra gyud. Mapitong hantod karon, tabangi ko niyo tagaro kita pagpangita ng bayana og mangutana kog pila na kabukha iyang anak. Okay, so unsay ako nga gusto ipaabot niyo tanan karon? Dili sa gustong ilubong kung dili siya gustong makasal. Tungod kay gibati pag-ayon niya nga nawad-an siya sa iyang pinalangga, minahal o mabana na unta nga iyang hinigugma. Mga kaigalaan, mga kapaglaom, unsa mag-eleksyon, pastor, ni ay katawhan si Ginoo. Nagpaabot siyang pagbalik. Pero mingon si Pastor Smith, bisan pagbiyaan tas balaang espiritu, muragwa lay nahitabo nato. Ngano kaha tungod kay wa takaila sa balaang espiritu. Nganong gusto siyang magpakasal? Kay nakaila siya kinsa tong namatay, iyang gihigugma na ilhaniya kay suod kayo sila, gimingaw siya, di siya gustong mabulag pero patay naman. Tawato na lang kamatuoran. Pero ni ay katawhan si Ginoong gapaabot kunuhay siyang pagbalik pero wa kaila sa balaang espiritu. Way relasyon sa balaang espiritu. Dili suod sa balaang espiritu. Wa gani pagbati o gugma sa balaang espiritu. Ang uban giwagtang na ang balaang espiritu. Kapaabot sa Ginoo. Tiwason taning sugilanon ugba. Kining tanan nga nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo sumala sa iyang gisaad. Nakasiguro gayud ako nga nangausab sila dinhi sa yuta pinaagi sa balaang espiritu. Dalaygo ng Dios ug akong dasigo ng tanan nga nakadungog karon ini nga plataporma. Kinahanglan subayo na to ang gisulti sa kasulatan aron atong mabuhat ang atong tahas nga puno sa balaang espiritu. Magampo ta. Dalaygo ng Dios, ikaw among gipasalamatan sa talagsaon nga kay gayunan, imong gihatag ka namo. Ginoo, kung kausaban man ang gikinahanglan na wala pa namo nakita sukad, aron lamang mapadali ang imong minsay makaabot sa tibuok kalibutan, himuan na kini sa among panahon. Lamdagi kami sa mga nakulang namo. Nganong wala kami gahom? O nganong nakulangan ang pagkabuot namo sa kalibutan? Paspas kay ang yawa sa iyang mga buluhaton, apan luya pang imo magkatawhan, apan kay di man imo itugot, imo kaming gitabangan, mong niya kami karon. Salamat, Ginoo, sa paglamdag sa among unahuna, aron makahibalo kami sa angay namong pagabuhaton. O gikan namo, musiga kami, manakod kami, o magpakita kami sa tinuod nga mga tagalangit nga niya sa yuta nangandam o nagkinabuhi nga dili maulaw kay nagrepresentar sa kinaiyang langit nun og nangausab pinaagi sa pagtabang sa balang espiritu. Salamat nini kay gayunan. O manginaot kami, bisan sa among limitasyon, punon ginahapon nimo Ginoo ang mga nakulang sa among gisulti, nga muabot kini sa dalunggan sa mga nagapaminaw, o masabta nila ang mga nakulang, na dili na imposible. O salamat sa paggamit nimo, niini nga plataporma, Hope Channel South Philippines, aron mausa namo ang kahayag nga langit nun, nga among pagaduyugan, ug maandam kami sa katapusan balaang kalihukan sa ngalan ni Jesus.